everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Dad, salamat din pagpauban mo na ako sa giingon ni mo nga sekretong training center, ha? Gusto lang ko nga makita mo sa habang maong dapit iha Aliyah. O imuon niyang mahimamat dito si Glenna. Excited na sab kong mahimamat na ko ka ng kinganaglan, ha, Daddy? Sama kang Misael. Biktima sab si Glenna og naluwas sa mag-uuma. Naning bag-uhay lang napalgang patay sa gawas sa Pinoy-ana ni ini. Grabe na gid kayong pagkailap sa krimen, ho, Dad? Kana tungod sa di yun mapugngan nga pagkuyana pagbalik sa illegal nga drugas iha Aliyah. Wa na lagi ta makadungog og balita bahin sa mga vigilante, no, Daddy? Ikaw di ay si Miss Alea, ang bugtong anak ni General Mart Oknis. Oh, Miss Glenna, right? Ako si Glenna. Ug nalipay kayo ko nga nahimamati ka. Tuo di ay. Unsa na'y update sa kahimtang karon ni Misael? Nindot ang progress sa iyang medical bulletin as of this moment, Miss. So far, paspas ang iyang recovery. Mayo hinuon kun mao ka na. Dako kasabog na himong tabang kun nga nung nada sa ospital si Misael. Kaya ang nakaluwas niya, maumasabdi ang nakaluwas ni mo. Instrumento lang ko sa Ginoo aron siya maluwas. Gikan sa nagpangamay na gid unta niyang kamatayon, no? Si aning tatang gid mao ang dako og nahimo nga tabang. Pero subo lang. Kay gipatay siya. Mga salbahe sila, Miss Glenna. Husto ka. Ug angay sab silang mga matay. May ideya ka ba kung si kinsang maong mga responsable? Ambot ko husto ba ka ang iya karon sa akong una-una. Kinsa sila? Sagdi lang. Dili lagi ni matago. Mualis nga gyud ni sama sa aso nga dili gyud mahimong matago, Miss Alea. Nakasabot ko sa imong bahin. Salamat. Ampil lang gid kanunay. Kaya nakasiguro ko nga kung mahibaw-an sa mga tao nga buot untang mupatay ni mo nga dako kang puhi, dili gyud kanila lungan. Hangtod nga mapatay kanila. Miss Alea, gikapoy na sad ko og tago. Unsay pud nimong ipasabot? Dini sa center. Nakatuna na ako nga mas maayo pang ako ang mapatay. Kamao na sad kong manalipod sa akong kaugalingon. Og nakabato na sab ko og kaisog. Kung gikinahanglan sa higayon nga mapatay ko, pues, buhaton ko kana. Magkapanganti gyud ang tao human makalingkawas gikan sa tino ni ining kamatayon. Daddy Mart, Og nasayod ko nga ingon sab ni anak karon ang gibati ni Misael. Ilawom sa kahiladman ni ini. Nagpanganti usab siya og panimahos. Daddy. God, unsa man kay mahitabo ni ikaduhang kinabuhi ni Misael? Iha Aliyah. Manimahos gyud niya siya. Ug puhagon sab niya ang mga daotang sagbot sa katilingban. Dad, Dili na gyud unya kapugngan ang kasuko ni Misael. Nag-umido na karon sa iyang galamhan ang tumang kasuko. Musilaob gyud unya siya aron papason sa dagway aning kalibutan na ang mga dautan. Daddy Mart, Oh, iha Aliyah. Musilaob gyud unya ang iyang kapungot sa mga tao nga mga responsable sa iyang gidangatan. lakaw sir. Sudla lang siya sa nahimutangan niya nga private room. Balita ang tanan niya mga resita, ha?
nga dili available sa pharmacy ning ospital. Oo, Sir Mart. Daghan kayong salamat, Sir, ha? Ayaw ka na gunahuna, Bibi. Ang mahinungdanon mao ang kaluwasan ni Misael. Misael, Sir Mart, pagpakaayo, luwas ka nagikan sa magkuyaw nga kahimtang. Secured na sab kining private room nga imong nahimutangan dinhi sa ospital. salamat kay kanimo, Sir Mart. Misael, may umaabot ka pang misyon. Mao tingali ka na ang hinungdan kung nganong gihatagan ka pa sa Ginoo og laing higayon aron magpakabuhi. Bayaran kinulat nila og mahal ang ilang kibuhat ako. Misael, Oh, magbayad kinulat na sila og mahal sa ilang pagsuwayon tag pagpatay na ako. Magbayad kid sila. may itugan ko nimo. Unsa ka na, sir? Misael, kadtong tiguang nga mag-uuma nga mo'y nakabangal nimo, patay na. Unsa? Tambay din taon siya. Gipatay siya pipila ka adlaw human na balita nga gida ka dinhi sa ospital og dako kang buhi. Di pa to'y babae. Kinsa ka to siya. Gusto na ko siyang mahimamat. Mao kadto siya si Glina. Klina. Dadon kunya siya dinhi nimo usan ini mga adlaw aron makahimamat kamo sa maong babae, Misael. Glina, Oh, Sir Mart? kutuan na niya kita sa vicinity sa ospital. Ipayong lang yun ng imong kaw, ha? Aron di ka mailhan sa kagaw nga Major Gaspar o baka ha sa mga tao ni ini. Oh, General. Hello, Boss Major? Unsa na nga kung gipabuhat kanimo, Bayjam? Niya ko ron sa ospital nga nahimutangan ni Misael, boss. Dini sa parking area. Og nakita na ko ang pag-abot sa sakyanan ni General Mart Oknes. Aha. Kinsay iyang kauban, Bayjam? Babae man to, bossing. Guwapa sa kung tanaw. Maayo rabag pamarog. Ang iyang anak? Dili pod, boss. Tingali iyang uyab. Naibaw ka na nga biyudo man ang maong retiradong general. Basin. Uyab tingali to niya. Sa siya, kung may kahigayunan, baunya kita. Aron mohimog sa pagkuot ni Misael. Boss. Musuot ko niya sa ospital, bossing Major. Kauban ba nimo si Vice Sarge? Wa, Major, oy. Wa ko'y sali katutawhan na kay liba kayo. Di gyud ko mahimutang nga maguna-huna. Nga napakyas ko sa pagpatay ni Misael. Kilir ba tong tawhana? Siguro ko nga magbawas gyud siya. Una lang gyud untay bisan gamay nga higayon. Aron makuot siya sud sa nahimutangan niya karon sa ospital. Buhaton ko gyud aron mawa siya sa hingpit. Patyon tayo ka, Misael. Oo, bangag sa ilong patyon tayo ka. Ikaw di ang nakatabang aron madako ni mo ni Sir Mart ning ospital. Oh. Tungod kay nabalaka ko sa imong kahimtang. Samtang giatiman ka ni aning tatang Kuldo. Kaano ko niya. Gigipatay siya sa mga kakao. Ipanimahos ko apil ang iyang kinangatan.
Naamong intahon siya sa iyang pagluwas na ako. Misael, tawag ako og Glena. Ako si Glena Cervantes. Bisan pa nilang dakong uwat sa imong aping. Apan ikaw gid kini. Si Glena, gaigsuon ni alias Boy Pangag. Kinsa nahimo na ako higala dito sulod sa City Jail. Gisugo ka diyan niya aron pangitaon ko. Oh. Apan siya diyang nagpakisusi ko. Patay na kulo ka. Oh, patay na ko. Gipatay ko niya. Kinsa siya? Biktima ko sa demonyo nga opisyal na si Major Gaspar. Unsa? Huh? Kakaw kay siya bisag unsaon. Kadaghanan niyang nahimong biktima. Misael, Gusto ko masayod si mong pait nga kasinatian sa iyang mga kamot. paminaw. Ingon ni ini ang tanang mga panghitabo. Isugilan ko nimo, Misael. Paminaw, palihog. Lain-lain ka mo og misyon. Karon balitay ko ninyo by Sarge. By Jam. Balita. Ikaw na, Bay Sarge. Unsay kalaki si mong lakaw, Bay Sarge? Oh, wa man siya musulti kung kinsay ni paspa niya Major mo na balita. Kana, delikado kinang balita. Tugod kay labing siguro, morisbak yun unya siya. Bus Major. Pagandami sa unya kana ninyo. Kay dili kay ako lang, muy iya unyang target. Apil na unya mong duha kay hudas mo sa iyang kinabuhi. Wala tayo mahimo na Major. Naitabo naman. Ikaw ba, Jam? O sa'y balita dito sa ospital, ganay mo tanga ni Misael. Lisod kong pinitreat busing oy. Gwardyado man. Aha, mao ba? Taga Special Action Force pag yun mo'y gideploy sa tibok palibot sa ospital busing Major. Protektado gyud ay ang hinampak nga Misael. Kana tungod sa retiradong general, amoy naghupot karon niya. Unya busing. Aun sa ba? Wa tay mahimo. Mangandam na lang yun unya tani sa posibleng risbak ni Misael. Dili siya magsilbi na ko. Unsa na gud siya kumparar ni Major Gaspar? Maog yun. Oy, Bay Sarge. Kung sa nang luspad manggod ka. Patay na gitaan ni Bayjam. Posibleng muulbon ang kapungot ni Bay Misael nga rin na to kay kibaligya man na to siya. Bus Major. Nagkakwarta masab mo, di ba? 50,000 ang imuha og 50,000 sa kambay jam. So ay mahayay by Sarge. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.